Ay! Dili ra ba mero para ipadlak ninyo? Pag ikaw ipadlak, kay mura kag naog iro. Ay! Relax lang. Og dili ni mo tuman sa sugo ni Dato Araw. Ako'y padlakan ni. Baby boy, asa man ni lugaran ni? Baby girl, dire ta kay gidala para makarelax ka. Uy, ka-sweet po ni mo baby boy, oy. Mura mo kog Disney princess dire. Maong dire kay ta kay gidala no, kay bagay kay ka dire. Uy, ngano ako na may bagay? Nga bagay man tanduhan, unsa di ka? Baby girl, dito tas unahan para makita nimong view. Tara, tara. Ala, ka-nice! Baby girl, nagustuhan nimong surprise. Uy, type kinako ay. Baby boy, dili pa ni delikado sa lugar? Ngano nakaingon man ka, baby girl? Nakadungog bang ko, baby boy? Nga mao ni lugar ni Dato Araw. Ay tuo-tuo na, istorya ra na nila. Hinuon, naaman po ka para iligtas ko. Hay! Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Baby girl, happy kay kung nga nakuha ka. Ako sa baby boy, happy kay ko. Baby girl, pwede ko mga you kiss? Uy, ito ito siguro ko ni magdala diri ba? Para makakiss ka sa kuha. Sakto gyud ka, baby girl, pagkisa ko be. Kinsa man mo? Kabalo ba mo nga trespassing mo? Og isa pa, teritoryo ni Dato Araw. Baby boy, tanawa lagi ba? Kadato araw lagi ni diri. Ay kabala ka, baby girl. Naaman ko para protektahan ka. Uy, ka-sweet yun ni mo, oy. Ang hawa mo diri be. Dili mi mo hawa dire. Kay panahon na para ipadlak ning lugara. Isa pa, wala mo'y katungod nga mutunob aning lugara. Kinsa na nas Dato Araw daay? Gahi-gahi na siya. Mao na leader namo. Siya ang nanag-iya ning kalibutana. Kay og dili mo mutuman sa sugo niya, dili lang kami ang inyong kalaban. Ala, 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 ala. Unsa man eh? Encantadia? Siguro, baby girl, pero duda ko na isa, murag si Super Lolo. Dili ko mosugot. Nga motutol mo sa mong moment. Kay og dili mo mutuman sa sugo ni Dato Araw, ipadlak ta mo. Ay, dili ra ba mero para ipadlak ninyo? Pag ikaw ipadlak, kay mura kag naog iro. Ay! Relax lang. Og dili ni mo tuman sa sugo ni Dato Araw. Ako'y padlakan ni. Dili, brother. Ako'y mupadlak anak nila. Sa to, sa to? Datong araw? May tsura niyo ba? Pobre kayo. Baby girl, ay na napansin na. Sigtaka sana gikan sa mental. Baby boy, murag ikaw dyan ako superhero ron ba? Tana ako, safety ka. Uy, kayasa, oy! Daspag mo! Pre, murag gisukon jud atong pagkadato araw ani. Una-unaan ninyo, dili lang bato, hangin, tubig ang inyong kalaban. Amaw ba? Sulayi! Baby girl, ayaw kabala ka. Ug mudasmag na sila, protektahan ta ka. Kadangog mata! Protektado ko! Mudasmag mo? Yati ni pre. Murag dili mo tuo sa modus nato ba? Pre, Dato Araw mo kay akong porma. Dato Araw mga pre. Pero pobre makikapurma. Sige gyud kay dra pre. Tara, padlakan na to. La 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 la! Dasmag ino! Babe, palikod ra. Ako'y bahala ana nila. Da, suga oy. Sulayan be. La la la! Nasulog yun oh! Sige, dasmag mo kung kakaya mo. Asa man ka? Bahala na kanila, babe. Di ko gustong ipadlak. Lain nagbatasan ni mo, oy! Humiya lagi ka! Karon ka. Karon ka. Sige! Dasmag kung kakaya mo! Tama!